Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pang imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Darwin. Ginaingon, wa man unta ko'y pagkuwang nimo. Pero manong magbuhat ka man dili mao. Nga naman, mao kini nitabo sa kong kinabon, nga dili ginako mahimong may kalimtan. Unsa? Kaganin ang buntag pamilakaw si ate mo, Mildred? O, kuya. Timing sab nga, day off man ako iron. Mao nga ako na nanibang kay inilay. Hapit man taon rong gabi, uy. Asa mo kani bayana? Pero naman lang ni siya nga, mulakaw o tagdugay pang mauli. Ambot lang na niya, uy. Kung may trabaho pa ko ron na, naibilin yun taning bata sa ilahan ni tiya. Timing man po nga wako'y trabaho ron. Astilan. Hain man na bayana. Bay, Darwin! Oh. Yoho, bay! Si Bay Nilo maron? Bay Nilo! Nga naman! Daw dayon dali kay may balita ko ni mo bayad si mo sawa. Dali dayon bay, dali. Hala? Bahin ko sa kong asawa. Bahin siya mo magwang. O sige, kanaogon ako. Ako'y... Lalo! Bakit naman tingali sa pagpangapit ni Ate Mildred ang tuyos yung amiko? Patay ka yung atiha ka. Nga nung mga biton dyan ka, uy. Nga, nakakita man ko sa kang kuya Darwin. Tako og taas man kaayo ang kang kuya. Nga nung mga pit pa manggit siya. Sigurado ka, Gyud? Nga si Mildred itong kuyo sa mga lalaki? Nga misuot sa mga motel? Ha? Siya lagi Bay? gyud to, siya lagi. Mao gyud paggawas na ako sa uyab-kuyog min check-in sa mga motel. Og sila gito ang ako gikasuga taon. Wa kailan ako si Mildred kay gipayunghay man ako ang akong kao taon. Nakapanaway na ko pulis. O padong nasab sila sa mga motel. Oh, yun nga, ug ngabta na to sila dito. Unsa may plano nimo, ha? Unsa plano nimo, ha? Ay mo ba silang ipapriso ang iyang kabit? Ambot. Huwag ko masahil kung ano sa'yo kumbuhaton. Ang gusto ko nga may tabubay karon na masaktan ko siya na nagbudi na ako. Tagpawan ako ni mo, Edu. Bisan mas dako ang sa akong bana kaysa imuha, pero happy gihapon ko ba nimo kay ikaw naka-virgin ako. Walang ta magdayon kay nilarga man ka sa Manila. Huwag parang unta ka magdali-dalig ninyo. Kita ulit nakasal. Ali sabi, usap ta. Kayo, may strong nang sa nakuha. Kayo nagpamantin. Hadlo ko balik, be. Ani mo. Nasad ka niyo. Ni Tila. Nasad ka niya. Sopoy. I love you, Edu. I love you. Bisag dili na huot ang imo, pero kagilo.
Bay Darwin! Darwin, dong pasilo ako. Pasilo ako, dong Darwin. Animal! Ganun na kayo mo kamanin niya ako, Mildred, ha? Dong pasilo ako, dong. Ay, pusasi laming duwa, sir. Madadalamis presinto, sir. Sir, pusasi siya doon! Pusasi na! Huwag na dito! Buang ka! Nga nung di ka man mo padayon sa pagkihan nila, ha? Nga nasakpan man nimo nga nagduwa sa kayo, uban sa iyang laki, ha? Mao ginutan ni buhaton ko pa. Nga mabilang ko siya. Huwag ang iyang laki. Apanuluoy ko pa. Kay love ko gyapon siya. Apan bisan pa og may pagigugma ko niya pa. Makigbuwag yun ko niya. Imo ginunta silang ipapriso. Aron makabayad sila sa ilang gibuhat sa mga Darwin. Igo nang nasakpan ko ang ilang pagbudya din ako pa. Ihatag ko niya ang iyang kagawasan. Og ako, mangitan lang po og laing babae. Nga ipuli niya. Kanang babae nga buutan. Og dili magbudi na ako pa. Darwin! Ambot mo Ano nangabit man siya pa? Dako mo ito kung gugman niya. Labos na ng taas ning ako. Mga diha. Lukoy man ang asawa mo. Dili basta-basta ang gidako ng imuha, oy. Ang doktor gani kani adtungan nituli nimo. Siga maganing mata nga nakakita sa imo. Uyab ni ate ang maong tao kani adto. O mao kini nga kauna sa iyang pagkababay, kuya. Oh, Mayong pagbumitaw sa Dugay naman Lex kung Pinoy nahibaw nga. Live. Gikabit niya ang maong lalaki. Katong una niyang uyab. Gisigahan ko siya og kasaba. Mahunong na lang gani ko kung moabot na ka, kuya. Ug nakadahig kay ko nimo, kuya. Buutan kay ka. Kay human nimo siya masakpi sa akto nga nakig-sex og laing laki. Wa nimo siya gidayon sa pagpriso. Uban siyang kapit. Kung lain pa kahamba nang nahimutang sa imong dapit, labing siguro gipapriso gid silang duha. mo ipaabot ko dahil Raquel. Ang kaitas ano mo silot niya. Siya ang gibuhat din ako. Og ikaw, igsuon mo siya. Kung maminyo ka, ayaw gitaon pagsunod siya ang gibuhat, ha? Oh, kuya, uy. Dili na ako nabuhaton, uy. Kung makiklambikit man kog lalaki, sa laktod nga pagkasulti, kung manguyap man ko o mamana, piliun ko gyud ang lalaki nga buutan nga sama ni mo, Kuya Darwin. Raquel. Ay, salamat. Nakatug na gyud si Inday nga akong gituyan. Mugawas na ko din sa kwarto ni Kuya. Basig naman na siya og kaliko. Ako'y mosunod og kaliko. Ay, hala. Hala. Ay. Kuya? Day? Sorry, Day, ha? Raquel? Nalimutawan ko nga na di ka sa kwarto naduyan sa bata. Pastilan mo yun, brief lang dahil ko dahil. Okay na, Kuya. Sige, babay. Maligo na sab ko, Kuya. Aaris ako, Kuya. Nakapantay ko ni Raquel da. Nga mura man doon na siya pagtanaw na ako. Kaya magsigin lang siya anay sabay. Unya, kung makakita siya nga nag-brief ko, magsigin magpasipat sa kong atubangan. Ay, buutan ba ni siya? Lahi siyang maguhang. Ay, tukar sa linggana ko sa sex na. Naligo siya. Okay, bahala na ni. Ingunin niya kong baton. Lamias kong pamati nga naka-shower na ko eh. Ini ko man ako ilis sa mga ko sa sala.
magpaabot ko nga mamata si Inday nga anak ni Kuya Darwin. Ang saman ko eh. Magsiki naman lang ko nauna ni Kuya. Ganahan ko nga kanunay ko siyang makita. Ay, magawas na ko din eh. Matukos pikas kwarto nga to ang pipilan ako ka mga sinina. Si Kuya Darwin, to tingali to sa ilang kwarto nga to si Inday na tog. Mulahos na lang ko pikas kwarto, mag-ilis ko. Nagtapis sa rarba ko to alya. Nya, wa pa ko makapamanti og pra. Mag-ilis ako. Oh, hala, Kuya? Niya ka so dining pikas kwarto? Daraki. Day, Kuya? gusto ko ni mo, Day. Ha? Ug ikaw ang ipuli ko sa imo maguwang nga nagputi na ako, Day. Ha? Time pa, ha? Kuya, imo kong kiritag ako sa... Kuya, kaniyat matangkang tapis ako to, Kuya. Pwede ba ako makapagpiyok na? Nibaw ko. Nga may pagtanaw ka sa nako, Day. Ay! Kuya! Imo magkukong Elsa. May taka ko, uy. Ibutang te kasi babos ka, ma. Mingaw na kong sex, Day. Ug ikaw ang pinungtan ko nini. Day, Muta si mo, Day. Bago pa ko naliko. Muta, Day. Akilam yan eh, makipuan. Nabitin ka na ng atong upos. No? Virgin mo na tayo. Virgin pa yung kayo ka. Kalami anak ko yan. Virgin pa yung kayo. Virgin pa tayo. Miana. Alibi. Ako na ikaw nang nakuha sa imo, Day, ha? Ano, buong sa tako ni Brito ko, Day. Kasig anang imo. Kadako kataas. Pwedeng masuwag kunit. Alibi. Ato ni ikaw tayo sa imo, Day, ha? Ha? Ato ni ikaw. Kaniyat inaya lang ha. Kadako ra ba ni Tuski. Kini. Ha? Agay ko yung kasakit. Agay. Kasakit tapos. Kuya. Day, crack kayo. Putli yun ang nakuha kong pagkababae ni Raquel. Namahon sa pudi kong asawa. Kung mas nitabo na mo, si Raquel na ang mihagan ako nga mag-live-in me. O kami yun ang nagkapuyo karon. O siya ang nanginahan sa among anak sa iyang maguwang. Nalipay ko, nabuutan ang manghod sa akong asawa, nga muna'y akong gikatipon karon. Buutan kay ang gipuli ko sa akong asawa. Bago itong mga kasama ang kaagi ni Darwin, dinining tulumanon. What's the style? Buutan kayo ang gipuli sa asawa style. Kini mong sugilaron gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.